Pati nga na mo. Ito ano dai? May mong sanin na ba Asa na? na? Mura kag kuan mo. Ma. Mother-in-law sa gikas. Hi guys, medyo buntag ninyong tanan ako na po ni si Jinbers. Karon guys, nakailis na mi kay mula ko mi mo tumig kanang nay karkar kay mangita mi kuan ni giyan kanang nay jang long sleeve ug kanang slacks ug kanang nay tiktak na sapatos kay gamiton ni nagkasal ni kanang program hapit na may muli guys. Excited na ko nja mangita po ko kanang nay ang dress is kanang steel blue man kuno nga kanang nay color nga dress nja. Try ko dito kanang tanaw kanang naaba. Pagdali na mo, sa nag-make up mo? Ay sige mag-foundation sa ako kay Harman mong ka dugay. Sus ning ahang duha ka kuan guys, ang duha ka daga. Dugay ka juma uman. Jay pag papurma kasi sabay juhang papurmahan, lupig ko mo ko ninjo. Taon dito may sige ayaw dia. Sus Ginoo ko lupig pa kadyo ko ninjo, madyo pa ko kay ara kong dalian naghilis. Di ka mo harman ka dugay. Pagdali na yung taon mo. Diyan guys, magbas rami kaya tricycle. Adjuhunon man manang karon, magkuanal man mi guys magbas. Uy, good morning. Good Bago din silang kuan guys, gupit. Bagong hasa guys oh. Dakpan dayon ng nagtumpe ni guys. Nadakpan. Among ipanakop kay papahak ba. Nun sir, ang buhok na mo. Ang mga Dingin bitaw ko pagpasimikalbo kaya bagay ni mo magpasimikalbo. Samot, pakalbo ko kaya natin tani ki bawang dito. Ang lotion sa takay. Kasi may chicks Ginoo ko. Pas. Ginoo ko, Jesus Maria Purísima dun yung pagkatuhan niya. Sabi din sa naw. Kartihan ni mo pa. Siyempre. Ana jud na mo basta makauyab na. Nga na dyan naman sa nakauyab na. Kauyab na no. Ako na po gidirahan na. Sakpan. Mga arte good. Sakpan. Di mo may tugmas. Ato na kaya ato naman ta magwatog bas. Let's na. Magnoon na magadyo ka nakikasabot dito. Paitay nun. Di lang kong lakon. Di ako bahala mo diyan. Pangit. Ginoo ko dali na mo. Ay sus, supa na ko na. Pagbalik ko, Hi guys, kamusta namang tanan guys? Excited ako guys, sinaguli na mo sa kananay buhol sa kasal ni Purami Bulana. Ngita lagi mi karon og kanang kuanigiyan, long sleeve slacks ug kanang tiktak na sapatos kay niya nang tos Purami nga magdara kuno ko kay basig di kuno giyan makaarang og kanang long sleeve dito ba kay dako man si Jabujag nga kananay bata guys, manang pangitaan laman na mag long sleeve kanang sukod jud ni Isa ra sa itaas eh. Isa ra tanan. Buyuyoy maguna, liwatan eh, buyuyoy. Ikaw may buyuyoy, tanong ni mong itsura o buyuyoy. Toeng! Oh. Kita ka ni Kwan. Si... dito lapid nga na padyo. Asa na giring be? Giring ba kay luoy? Mingkoy! Lako sa may mingkoy, ana ra kada mingkoy ah. Ayun na sir. Asa mo ray? Asa mo? Hindi ka nakaapa sa bus, kay lugay mo. Para bukad ka dyan. Daya sa mo ray? Kita-kita ta sa car. Asa ka ray? Karkar? Merkado ra magud to? Ikaw sa Karkar ka dai. Dai. Hey guys, traffic ka kalsada. Traffic sa mo guys kay Kwan. Kay kuha na, ginagawa ko nga. Ang tulay sa mo gi Kwan gi giayo ang tulay. Ayan tulay. Oh nga tulay giayo. Muna nga traffic, kabot danis tungod sa kananay bay. Kas kadyo kananay kuan traffic. Namaligtas giyan ng kuan guys, mas. Kinahukdan mig mas. So kami nakapamalit ko kananay utro. Marabig mga sakyanan, dabot-abot na. Asa na mas giyan do? Gi, bas, gi. Nanay bas. Daligi. Daligi kay nanay bas. Hi guys, diyan nami sa bus guys. Di mas dumi Diyan. kami. Ang bus kay na iko na iharang
Ito, nasgiyan dari. Illegal. Bawal magtabi. Gamay ray kuan, pasahero. Diyan, ang so diyan Guys, magsuot. bawal kuan, rin guys. magtabi. Tabi. Bawal. Bawal. Tupad gyapon kami sa naiharang. Bawal na pala ito pati. Diyan anong namong kadi, diyan anong namong kadiha, dapat ato kadito speakers. Di. Awag yan. Bisag bawal duwa. Uy, ako may nakauna dari, tupad man ka. Dapat dito ka speakers. Paano yung kalan ito dahil? Oh. Karkara. Bawal magtabi. Nayaran. Ikaw, anong nakadiha, dapat may Bawal ang kadiha. tabihan dali. Armas giyan. Saka namin guys, may bayad na. Si Junjun dia, kay gidya ko nung sabi na bili. Sakit na ba sa mata niya? Ang sa kasuot sa kanang gidya ko sa amin. Nag-TV ang kwan guys, mas. Kadaling kurada na ITV. Nilan. Sige kuwan. Anda. Magsuot na dahil ko kwan guys, mas. Suot na kwan guys, mas. Takot ka yung magmas. Ah, di na siya ka. Tipik siya na sa Kaya guys, kita-kita lang ang tabi ko. Dami ka Diyos pamati guys, kanang magbibiyahe rabito ka. Na mas kay sakay rakag bus. Diyan magtanaw-tanaw sa mga nindot nga kanang tanawunan. Diyan magnahuna sa mga nindot nga kanang na mga kaagi. Muni-muni, bisag unsa. Ta silang duha, Diyon na tuog. Kuha na guys. Medyo oras naming nasa kanang biyahe. Kay isa ka oras man ni kapin biyahe uning dalagi to Karkar. Sa ay gani sobra pa pud isa ka oras basta hinay agdagan sa series. Dire sila na guys, nagbaklay sila oh. Nagpainit. Bastap to, bastap, bawal lagi. Inon ka nagbawal, bawal sa mga Pilipino mo ha, dili. Hoy, asa mo? Abot na mi dari sa kuan guys. Kay Sano Karkar. Ha? Bawal lagi. Puta pugi nga boy. Bagay din yun. Palitan siya nagmao nga jacket guys. Kini nga naman siya nga suoton ko nun ni Jen nagsakay sa barko. Excited na siya kaadyo guys nga muli og buhol kay dugay na po na siya nakauli. Gimingaw na po na siya ni nanay ni tatay og sa iyang mga tita. Diyan na, Day. Day. Diyan na, Day. Day, ito na. Gatoy. Ito na. Okay lang ito. Ito mo. Sakto rin ninyong gi. Wala ka tumurag suglanan diri. Wala. Hindi ka ganahan. Itong mo sa Sige, tagtanga daw midyas. tan rin. Sumpara na tanan sir. Bukos mo na dyan Ah, na. bukos. Dito Pio. Ada rin. Be, masih mabulintang ka be. Ay, okay kayo. Hindi ko na be, ilapag ko na be. Tura. Okay kayo. Sakto Di naman. kapoy.
Hi guys, nakapalit nami guys sa amo ang gipangita. Unja man ni utos ako numidari kay kitas na. Hi guys, sa manamig paniud to, dami na niyo to sa may nasal, sa nang wait nagkalat naman ng lipstick. Gasgiyan, kaon sa halo-halo. Punta na niyo. Halo-halo, sayang na ba? Batang inawat og posok din siya. Tingala siya, nawala yung Sprite doon. Hindi, abihis siya daw. Then ako Sprite turot naman. Ngayon, ginayin ako buwan. Deswa na siya kabantay. Pag gaya, nang gusto siya mo namurot na. Di siya kunin mo pa yung soft drinks. Tubig. Nawa? Ano kunin mo tubig kag soft drinks, mo na mag-inom. Ito lang eh, sa bukutan niya. Ay, ulit eh. Sayang. Isa? Put na ng tubig eh. At yung balendia. So, pa. Boston ko na nigiyan nagpili. Putus tadi. Dahil putus badi ka na ba? Pero emang manok ba? Para kawayo-wawo, huli ko na siyang nabilin guys ah. Ayaw eh. Ayaw ba? Ayaw putus. Bakit? Wag iputos na niya. Pa. Nindot lagi silang mangkok. Yeah. Pa. Gusto ko rin sobra. Pa. Nindot. Kasi nang iuli. Nakabuwa kay kanina mga kapatid. Ah. Hindi ko magkuhan. Yan guys, mangipos ako ng si Jack. Iuli ko na sa daman. Sayang. Iuli ko na. Sayang. Sabi, iuli be. Iuli ko na ni Jack, iuli. Ang kakawayawagin, nagtinginan ng mga nangaon sa likod sa bangka. Ha? May bantay. Tulong mo. Put na nga. Pa. Wala ko yun. Pa. Pwede para ba ito yun? Pwede po. Pwede, bahala mo niyo. Ay ho. Anong ho? Tana? Pagbasa ko na, pagbasa na. Pagbasa na. Maglibak rin sa talito. Kasi sakaling may maano. Duwa ko na just Thames word. Di ba? Maglibak rin sa talito. Hatang na may kuhan guys, bas. Huli na mis dalagit. Nanarbantay bas, sagsigian kinangihi pa man si Jack kay kaisun ko no. Wala na kabas ning labay guys, sige yan, mapagyapon to pa nangihi. Ang kadugay nga sa kadyan na baron punuag mga bas kay Sabado, ulian. Hi guys, majong hapon ninyong tanan guys, nakauli nami, dala mi sa bahay, alas 4 na sa hapon. Diyan nakapalit ra gajud mig kuan guys. Gamito yun na ni nagkasal ni para may bula na. Excited na mi guys. Yeah, nakapalit na ko ka ng kwanikiyan, barong, slacks, ka ng tiktak, o ka ng nayang dress. Shopping. Di ko sure o ka ng naangay ba ko na ang kuan. Ang dress. Tandal, nigiyan, dayon. Oh, sa mani. Baju, tiktak.
Good Yeah, guys. afternoon mga people. Ito na guys. Napunta sa atong call guys. Live online shopping. Ha? Wakadyo ko nakapidyo dito sa SM kay Saba kasi kadyo ko ng music. Naman yung magnapalit niya dyan long sleeve. Isukod ko nung Hindi mo kita isukod mo ni natarong mo. Sukod din niya. Isukod ko ba? Ito na waiter. Murang ang tani ko. Pang waiter. Kaya sa mga mamahaling restaurant ba? Sir, here's the menu. What is your order, sir? Mara kang magtrabaho waiter. Ano lagi ko ano yung mga busy na. Tanaw naman ko. Nagahan kuhan guys, dress guys ya. Na nag-color di ay. Mama siguro. Ma, hindi ko kayo po. Ano busy na. Hindi ko kayo po. Ano? Gadagang dress guys. Ito na. Pansi siya. Off shoulder. Tinaya Nay na. kortina oh. Nay kortina pa kapin. Taas ni siya. Muna dyan kuhan forma. Ina na di color. Kaya napalindag mo nga jacket. Isuotan ko nung niya yung nagsakay sa barko. Niya. Short. Ma, asan ni butang mo? Ilang hal. Pangkuan niya si probinsyano ng Tagiana. Si probinsyano. Kung wala. Namalik siya kuhan. Doa ka short. Ako mga mag-isip eh. Muratag ko rin ni guys. Santo. Pagsapaw ni dyan sa kanan na pulo. Ma, kaya mga sa nasa salida ba? Kahit butas ng karayong, susuyurin ko. Oh, yan ako. Ayun. Diyan namalit siya sinilas. Kaya dyan sinilas, naguba na. Oh guys. Ay. Salinto ko. Ma, Salinto ko na eh. makuyab na juda imong anak ma. Ma imong anak makuyab na juda ni. Jamang ka na dyan ka. Wajud mapaitay. Diyan, ingapit po niyo sa kuhan guys. Grocery. Namalit ni ka ng gatas. Sabon nga pangligo. Namalit ni sabon pangligo. Kanang aloe vera ni Gian. Patos na pa may patos ko do. Utang sa ijahang kuhan. Ay, ni palit pa rin siya tiktak na sapatos guys. Hindi ah. Isa kanisa. Kanisa. Muni dyan nga suoto ni nagpaso. Ganun lagi ko sa sandal ni ngani. Yaw, ano yung kasal mo. Agi ko po man ka mamalit pa. Chiniling! Chiniling! Nabay kasal ka na? Pura magira. Ito po yung sakit hanggang mo sa kuhan. Tagtag ka sa bus. Biyahe. Kung makamit anda mo na yung magka pa. Short lang ko. Hindi ko yung busy. Ban ka? Tao dirigo, mukan ka. Nakita saan? Oh, sandal guys. Oh.Undot siya no. Siyam lang sa lala. Lagi sandal. Ma. Kung kagabulan kinganin mo, puno akong to. Nakita ko guys sapatos. Ba't murag bali-bali? Diliwi. Hindi na mag-tsura na. Ay, bali-bali na. Bisa bali-bali. Binong mo na yung bali-bali ka mo. Ito pa di mong tiil. Bali-bali ko no. Na, mura mong kuha ng tiil. Nagbali? Bali. Ba't parang kuhan ko ma? Ba't parang estudyante ko kukiri? No, nga ni. Persuni, tapos ko to. Mura ko estudyante kukiri ma. Magamit pa ba yan? Magamit na nimo. Kausara Nagman ba nimo. yung nagamito na Mag-college ka kasi magamit na nimo. Pero tayo mo napalit guys ya. Wa ko namalit ko kananay sandal kay wa ko ganay sa sandal nga gisukod gani ha kay taasa. Wa ko mana do ka nang sobrang kataas wa. Mangita ra ko dias kananay may karo designada na yung sandal. Magwapo lagi na. Yan kuhan guys, so. Sikreto ni Gian sa mahamis nga naong. Aloe vera. Na guys. Kuhan sa guys. Aloe vera nga with snail. Snail aloe. Ano pa yung price? Kung isakot sa akin sa Ano pa ko na yung price? Ayun na yung price guys. Brato naman yung kaso, 180.
Then kani nga ni guys, kung dili mag-apil-apil si Junjun o gamit na ni, good for 1 month ni. Migiyaw. Snail. Hindi ko sure, mau baga dyan yung kulura ning mau baga dyan yung gluha ning kuoto na mo inagkuhan. Kasal, Pak. Kagiyan Japon. mau ramang po nilang na ganahon dito. Green man kaya. Blue, Blue man kaya. Blue? Blue is still blue. still blue. Uy nga no. Nani? Ay, biraha na. May corona. Di may corona. Biraho na. Ana ba? Ana. Muna mag-insert. Ay, ilang siya. Ana ko na style. Alam ma, sabon sa kong naong ma. Nga nira ba kong gamit po? Nana ko na bin. Mau ni guys, kung masarang ko Andres. Sige, boy. Tunggiyan. Kalab-kalab. Ma, tunggiyan. Kuha niya akong dalawa. Nakita-kita man na ganang Ayaw, kuhan. ano na yun? O baka, Ha? Kini dito. Dapat pati nga na, ma. Ito ano dai? May mong sanina, Para ba sa na? na. Mura kag kuan ma. Ma. Mother-in-law sa gikan. okay ba mo ba ni kulura? Basta blue mo kaya Masa kay blue. Masa kay wakoy lain nakitang dress dito guys, kadiray mo yang ganahan. Lolo. May excited na ko si kasal mo, malahan kang mama ni Kiondoy. Hello. Ano yung nagiging para pang lagi. Hello. Daya gibunuangan ni Kaya kini pedala mo ninyo. mama doy. Ikaw may binuangan, ikaw ang nadi ka. Inanam ko na pinakuan ba? Excited na mi guys. Pina-insert. Hapit na mi muli. Iyo. Ano yung gamitan niyo? Ito mo na, hindi sudo lang sa kumbandaan. Hapit na ma. Mangita pa kong sandals nila may kuwang na. Ako ganay sandals nga di sukod-sukod diniha kay ang kataas. Yung tagas kaya dito mo. Isa mo. Taas sa kadyo, basig mabalintong ko nakulakaw dito. Pinigla ko ba? Balintong yung simbahan. Diyan guys, mara to mong vlog rong adlaw. Diragan kami salamat sa inyong pagtanaw. Kita-kita Inyong naman suporta guys. Salamat kayo. Bye. Okay guys.